walay audio. Walay audio. Okay, take 2. Hi guys. Thursday po ngayon. Basta Thursday. Webes. Ay, party mga gala. Mga Bisaya, mga nag-atang, namin ako sa podcast. Kami na naman po. Ito po, ang Hilas King, Brother Bernie, Bitok-Bitok. And hello. Ay, bag ko na sa ng mic. I don't know if nanapod may changes, but I think it's better. Di ko kabalo sa quality. Anyway, maayong gabi sa inyo. I miss you so much, guys. Kailangan, yung pinaka-feeling Mega Maria feeling nga. Feeling mo na Maria, bro, kailangan ka na imo ana di ang technician para mo imo timpla ng imong kuan. Pero gwapo na na yung mga mic. Oo, dagan kayo nag-PM, diba? I told you the qualifications last time. Yes. So, so, ginapili pa na ako kamulo kay Kinsantig ni siya naiyak nga magod na 13 yung abs. So, wow, 13 ang abs. Popi, nabali mong green screen ng imong naong may nabangag bilang background. Murag si Vong Navarro, Ana. Ang pangit. Hi there, Poppy! Maing gabi. Mura kong nag-set up balik nga murag naunsa naman kailangan na gid siguro bago nga kuan. Kalausi man ninyo tanan, lausi kayo. My God, attitude. Yabi na ka kuan, complacent. Uy, Poppy, nakoy sa lagi mo last time. Nasa naman. Basta. Na siya naingon nga dapat bawal? Di ko Huwag siya kabaloan na may gala. Huwag kabalo. Nasaan ba si Joe Romantico? Wala pa siya, no? Wala pa si Joe. Okay. Dili Poppy kay... Anyway, ipag-introduce himself. Hi, my name is Master Poppy. Ang lalaki mababa. Aha ka talaga. Grabe kay kasikat sa radyo pero karon wala na. Ako rin nagbuot nga grabe ko kasikat pero kung wala gyud ang MOR, wala gyud. Wala yung ngalan nga Master Poppy. Sasabi gigyan mo. Sasabi siya. Balik na po tani. Hilak na po tani. Hilak na po tani. Ay, nag-comment sa imuha ganina. Avatar daw to imuha ganina. Anong avatar? Ano mong gibuhat ganina day? Anong ganap? Katong na nawala yung green screen something. Dagan nagtansya nga. Avatar ka, Pops. Parang burag bagoy mong camera, Pops. Burag baratohon. Barato gini siya. Tanawa lagi. Pulihan na. Line ko. Mura kailangan na daw magagamit yung 1/3. Gapitik-pitik imong camera tapos pink imong color. Actually, akong gipuwas, akong gibalik para maayos siya, pero gapitik-pitik. My God, China. Wala na siya time sa yung gamit kaya dito na siya kang Miss Hamis. Yeah. Ay, kailan ako ni Miss Hamis? Master Poppy, kailan ako? Kailan na? Kailan ko nakita ko. Ako na lang wala kabalo ba kasi ako mga bubuhit na yung mga sniper bisag asa mo padulong na yung mga sniper nga igo lang mo PM na ako. Grabe mga siyempre ka to mo man tong ka-provide sa Ibog Showbiz News. Ha? Mo ba? In fairness hami siya. In fairness ko ang gina. Uyab na ba mo dili pa? Unsa naman uyab na dili pa? Wala pa. Nganong langga naman daw yung tinawagan? Langga lang kay kuan man kanang palangga man ako siya, wanted palangga. So naguna-una ra day ka di ay mo na nakabawag kuan dia. Anyway guys, oy, grabe ang Iligan City, nakagrabe ang mga cases sa COVID. Wala pa atong ibalik, wala pa cure sa COVID, wala pa ang vaccine sa COVID, naa pa ang COVID, so palihog. Kung pwede di mo gawas, ayaw, kung mo gawas manggali ay kalimti ang maskara gyud mo may gala og alcohol ay kalimti ha, ang alcohol. Mora gini, alcohol o gamas may gala ha. Yun lang sanitize. Po. Sanitize perminti. Shout out sa tabi sa atong mga ganina ra naghulat mga gala. Og siyempre may pa-load na naman tayo mga gala. Wow! Og siyempre kay karon Webes man, Dear BBS na po ta. Rated SPG na po na napoy nagpadala sa atong letter guys. Kung maulaw mo, pwede mo di naman to isulti yung pangalan kaya na mo iban ga PM tapos okay ra na sa mo
O syempre ang mga uban story, amino na nako, na uban mga stories nga gipasobraan na namo nag-eksena may gala. But technically, tinuod yun na nga mga gakahitabo. Gidungagan lang mo lang mga flower para medyo extra para mas bibo may gala. But technically, talagang nag-PM, nag-email sa ato may gala. Gusto lang ko magbuhat og Gmail account yun nga para lang sa Bawal Bugok Show. Okay? Wow. Uy, pamilya lagi ng background lagi nimo nga tingog di Maria sa likod. Mura na dunggan ako na sa home radio. Si Kon ba na si DJ Roger Abaday? DJ Roger Abaday. Cool ba kayo? Murag siya na. Grabe, grabe nga mic. Nagpag-greet ko sa iya ha. And then siya nga, oy, nag-text na to. Si Malvern Bernie Bitok. Uy, si idol mo din na to ni. Idol mo gala. Idol mo gala. May uniform pasakay yun si politiko yun, politiko may gala. Gwapo sa nang sa home radio. Coben? Ay, Pila ka ng home radio ba? Lain na ang Hilas King karon Arp. Mangita ko radio station nga ako pa'y mag-duty, ako pa'y mubayad. Ay, sarap. Lain ko dire. Lahi mabikil. Lahi ko, di na ko gusto. Over ko. Di ko over ko katong mga nasa radio station. Di ko ganahan brag ni undang nakuha ng moduty ko tapos ako'y sulduan brag nawala na sa akong. Ang akong gusto karon, ako'y moduty, ako pa'y mubayad. Mo na akong gipangita nga radio station karon. Ha? So, ambot lang gini. Ay gamay na kay na pang Hilas King eh. Afford kayo na. Muna akong gipangita karon may gan. Sige na, pag-shoutout sa before ta sa atong pa-premyo nga pa-load karon. Syempre, unya po, murapulo na po nato ang mga nag-picture, nag-selfie sa billboard nato sa Blue Energy. Kung asa manghatag ang Blue Energy GC, panggasolina, courtesy of Blue Energy. Sige po. Shoutout sa tabi. Hello there kang April Swift and kang Sherdon Anches and nag-occurring from Cotabato si Jimwell Balatero. Hello, happy watching and Unikan Pamad nagnaningkamot magpatulog bata para lang makadota. Wow. And nananapot si Jujur Hove na nao siya. Kinsa si Jujur Hove. And a rainy evening, rainy ba? Kang Russell, Igang nga rainy? Yes. Igang ganit, di ba? Anyway, napagkaroon si Aris, Manuel Tagaana na willing daw siya ang mag-technician. OMG. And RR Gumaga and Juan Marcos Pante, hi, I miss you. Shout out to all wedding suppliers here in Bukidnon and Cagayan de Oro. Si Sir Juan Mandeni. Sir Juan, see you soon. And Jessica, Sunny Boy Dandoy, Wally Ramos, Dave Fuentes. Oy, tarong og na si Dave, gwapo. Crush, really? Crush ng bayan sa Corpus Christi Batch 2000. My gosh, Dave Erickson Fuentes. Basta ni mga Eric, kay mga lahi gini og dati, yes. No? Gwapo gini sila. Dili ka ng mga Dave. Actually, Bernie mga Dave yugo. Bernie Dave bitok. Lain mo ang Dave. Basta lugar na gwapo git kay tomorrow nami career talk tomorrow. Na-invite ko sa Corpus Christi nga usa sa mga speaker para sa career talk. Ambot lang ko nabay kanta ng career talk kay talk naman. Okay. O tsaka na career, grabe. So, pinana na din nga level ang imuha. Wala, ipakita lang na mo ba nga dili tanan bright, successful. Sa daw? Wala gyud sa itsura ang success. Murag ka na. Di na ko lang ilangay ng story ugma sa mga senior high sa Corpus Christi. Ako lang isulti sa ilang nga, guys, nangarap ko nga may mong artista, late na nako na-realize nga pangit gyud ay ko. So, nanikamot na lang kog lain way. So, to make the story short, na ako'y mga billboards karon, ako'y mga endorsements. Dili gitawag ko nga Hilas King. Umunang Hilas King ko karon. Ala ka simple mga igala. Guys, bright ko og math, dili kay kumaayo sa mga history, science, wala gyud. So to make the story short,
nakoy yung sakyanan, nakoy balay karon. So, so dili kailangan guys, kailangan gyud mo honors class ha. Ana, mo na akong isulti sa ila ha. So okay ra na, mabagsak mo, it's okay. Grabe siya. Okay. So, atangin na iyahang... Saan lugar? Online lugar na nga. Oh, online. Oh, wow. Samot na nga, mas gwapo, begid ka sa camera. Wow. Pretty, my gala. Wala pa yan. Oh, Wait, yan lang. Spikey, Jane, Rosalita, hi, and Danta Pilapil Melendez Jr., Maria Victoria Patanyo, Rachel Damala, yes, sa Saudi Arabia. Aha. And si Riza May, si Nico, si Mark Med, Christopher Ross, and Pabalay, John Eric, or Pabalay. Ano? Palabay? Boy. Lily Cruz, Renner Barilio, si Ate Adele Habunan, Clayton John Lim, and Arnold Taraya. Sabi ka, Taraya. Si Dan Seman, sa Los Angeles, California. Los Angeles, California. Daghan kaayo mo og fans dinhi, mabuhi mo. Wow. Ay, Asa napit na? sa Los Angeles, California. Oh my God, how are you doing, guys? Come on, man. What's up, homie? Thank you so much. Dan Taman. Yeah, thank you, guys. Thank you for... Everything's all right, yeah? Yeah, everything's all right. Yeah, and thank you Everything's so all right, much. yeah? Thank you. Thank you, And please. Cheryl Makalaging, ayan. And si Dave, siya bayot, mahinambog ko. Hoy, bayot. Ayaw kay iko lang itong mga tinawagang bayot, ginoo ko. Magawa akong reputasyon. Magawa ang reputasyon sa Bert. Ginoo ko nung abay. Sinugmayan yung revelation ha, nga naging relasyon. Hi, Sir Dave. Danaw siya. O, thank you. DJ na Erp. Kolban Erp International. Tapos, ga-DJ na dito may gala. Hindi, basta-basta. DJ ba? DJ ba? Meaning ba? Dakog juga, DJ. Dakog juga. Dave Erickson Fuentes. Italawa ang profile pic, Maria. Basi abi bala nimo na makako. Lagi. Tanawa ang profile pic. Tanawa ang showbiz na. Nay-artista na. Tanawa. Dave Erickson. Ay! Ang saban? Wala pa, kajut lang. Oh my God. Dave. Kahinay ba? Narao. Murag na daog na akong wifi. Cutie. Diba? Ano sa mga naglingo-lingo mga Guwapo, diba? I told you. Unfair. Pero si Dave lang, ang uban lang kung naay kasabihan nga old Carabao's eat young grass. Baliktan ni iya ha. Young Carabao eat old grass. Huy, mura siya si DJ RB Diriolo. Cool ba kayo na? Ulok? Unsa? Say ulok. Maria ka, nang baba ni mo Maria ba? Ba ni Maria kay? I said, gawan. look. Look. Ano ko? Tanawi. Tanawi. Look. Tanawa. Naghawid ko sa phone, sa picture. Ano naghawid ka sa ulo? Kung sa tarungan ko na istorya ni mo di Maria. Kung di mo na magkalimao. Yan si Dave. Diba? Fairness. DJ RB lang ang tag. Hi, Sir Dave. Hello, senta lang diya, may gala. Georgera ko gusto magtukod og tower ang dito telecom sa among lot pero wala ni sugot akong papa. 10 million for 30 years ang rent. Okay ba or not? Okay kayo. For Dito 30 years. Wow. Pero 30 years ha? 10 million for 30 years, mahaba-haba rin ha. Oo. Bitaw, 10 million, gabi nito. Asa na, gini lupa si na dayon. Georgera ko eh. 30 years, brother. Magrenta na lang ko sa lain. Tapos ipakuha na nga mong lot. Naibakante na mo dre, naibakante na ako dre oh. Nasa Westwood, abay na ako dre. Ana dre oh. May na lang basin na lang masalbar akong equity, ha. Palaga. Kurawa palayog. Okay, mamigay muna tayo ng palod. May palod ba tayo ngayon ha? Oy, nagkapuliki. Kabalo ba ko siya naitabo sa game namo last namo nga episode, Master Pops? Nakabalo ka siya naitabo wala? Murag kadungog lang ko nga naitabo, pero isa dai naitabo. So nagbuhat ko. Last minute na buhat. Last minute nga buhat. Master ba ako dere? Master gyapon. Dayan. Sus!
Wala man siya break. Nito nga ang answer. Ginoo ko. Wainungdan si Maria. Wait, I told you guys, ako agin laptop, hinay kayo. Tingnan ko ano na next siya kalit. So na-delay. Di man to hinay. Pension mo beto ni mo, di ba? Pension mo to mo. Pension mo. Naka-automatic to. Pag ana sa PowerPoint, automatic ka. Di dapat napay sa ka-slide ato. Oh. Anyway, gwapo pa naman ako mga... Oy, in fairness, Pops, gwapo ako mga fact. Ako mga facts. Gwapo kayo. So interesting. Mystery ko na to. Si Gal Gadot. Si Wonder Woman. Si Wonder Woman. Sige, ako nag-share. Sige na, larga. Karon na? Taro na. Sige na, taro na. Taro na. Palod tayo. Sige. Larga. Ito na. Naka-cellphone ko naka-cellphone magugko. So, ang ako lang ning i-view. Pag-view sa akong kwan. Okay. Okay ra. Pwede na din. Pwede na. Sige, ready? Si Gal Gadot, dito siya. Gal Gadot. Okay, kinsa ang atong kuta question? Kinsa ni? Oh my God. Oh my God. Wala pa. Okay. While in high school, this 35-year-old actress got her first job. Worker as fryer and Burger King. Hala, pareha man eh. Magdala siya. Pareha man ni oy, sama ni oy. Mo man na last week si Gal Gadot, sama ni oy. Nan-timing kayo, pareha to. Pareha na. Suminto siya pareha. Crush na to si Gal Gadot. Basin mo na lately yung gina-maintain. Ako ba? Tapos, ako sa ipatagan ko mo, pabagyan ko yun lang una-una. Kaya di ba, grabe biya ka. Pareho kayo Burger King. The same, ang fact na itong gikuha. Pareha kita, mga bright man sa ganoon Pinoy. Pareha na magunta ka, bright. Level lagi. So ako lugar dili bright, lugar. Dili mas pinaka-bright. Pinaka-gwapa, pinaka-bright, Uy, stop it, guys. So, wala tayong mahatag karon kay pareha. Wala, magbuhat ka outro. Sige. Wala problema. Habang gabuhat ko sa akong letter for today. Okay. My God, ang atong letter for today kay lalaki si Randy. Ready na ba mo guys? Ready na? Sige na, time's up, Bobby, time's up. Say time's up. Time's up. Thumbs up. Abinaw, time's up. Sige daw, babe, pakipaspas daw sa like, babe, para sugdan na nato may gala. Again, share. Rated SPG po ang ating Dare BBS. Dare BBS? Sama niyo eh. Man na mag-joke man tato, magina ipasayop-sayop. Oh my God, okay sa imong career talk, ugma. Uy, good luck mga senior high. Kabalo ka unsa akong kadlukan basi ilang question and answer nakita ko sa naitabo ka ganina. Huwag ko lawom ka ilang mga question pura pang pageant. In English pag yun na ipangutana ha. Ay wala na Arp, hadlok na sila kay. Hadlok na ayaw pagkuan kay sila ma-intimidate sa imo, klaro lang. Mga social ba ni, mga Corpus Christian. Okay. Eto na. Ready na ba, dear BBS? Ayan na. Ang dami ng time's up, Time's up. So din na day tawag. Kana mga anak ba? Thumbs up. Thumbs up na. Binawag time's up. Okay. Kung magsugod na ta, comment mo gwapa si Maria. Sige, gwapa si Maria. Comment. Gwapa si Maria. Go. Go please lang. Gwapa si Maria. Bahalag di mo muto. Sige, larga. Sige na lang, for the sake of story, guys. Paki-share ani da i-comment ninyo gwapa si Maria. Maluoy mo. Attitude na kay mo mga ka-BBS. Gwapa si Maria, bahalag tambo. Unsa ni fill in the blank? Nagibahalag. Ayan na. Si Paul, nakuha naman nimong iPhone nimo, Paul. Si iPhone day taga si Paul taga CMU maramag.
So pwede rin niya kuhaon ang iPhone niya dito sa Malay-Balay, Malaysia. itong bagong branch sa Chada Telecom. Oo, tong atbang sa BSU. Guwapa si Maria, ayan na, guwapa si Maria, guwapa si Bernie. Maria. Sherdon, Anches, Sherdon, wa pa na kumatag ang pinya nga para sa mga ka-BBS na ako dire. Abot asa na ko na ibili na ko ni. Lami kay Erp, tamis si Erp. Uy. Ningaw ko sa among Bukidnon is my hometown. Sherdon, imo man ning silingan din ni si Sherdon. Siligan nilang DJ McCall ni McCoy dito sa Camp Phillips. Wailain, mga butan, mga gwapo. Oh, ngay tsuraan. Guwapa si Maria, guwapa si Maria, guwapa si Maria na lang. Hala. Guwapa Maria, cutie pie si Maria, guwapa si Maria, bahalag tambok. Oh. Ouch. Perfect kay Cashley. Agay, timan ni. So, gwapa kayong pamati, Okay, Ash. pakishare na. Ay, Ash, thank you, Gapon, Ash. Ay, balag tambok sa gwapa. Di Puentes, brother. Ayayo, brother, ha? Ginoo ko. Saturday daw ko ni Polly. Ano? Ang kuhan, Saturday ang iPhone. Kaya kung malangay di mo nagkuha, mahimo ng 5210. Sige ka. Kanay mong iPhone, kung langay di mo nakuhaon, magkadugay, mahimo ng 5210. Ako, dawat diap mo kong ingana ba? Ayan na, mga sharer na ito, mga gala. Okay, mamaya, ha? Salamat. Mystery. Okay. Ito na po ang ating letter for today, mga igala. Ito po ay si Randy. Okay? Nako, Diyos ko, ito na mga igala. Diyo lang, sabo pa kanya akong monitor. Guwapa pa, tamsi pa. Oh. Wow, Tamsi. Kabalo ko si Tamsi, Maria? Anong ibig sabihin ng Tamsi? Tambok na sexy. Is that it? Is that it? Is that it? Like that? No. Oh my God. Today, napadala. Tama, galing. no, Tama. Is that it? Is that it? Is that it? Is that ba daw ba ang anay pirit? Is that it? Let piret. Like the piret. Michael Jackson ba? Piret. No, the piret. Okay, undangon na nato may gala. Di na siya katawanan. Last na to nga joke. Di na to. Undangon na nato to. Okay, ito na. Alright, paminaw mong tarong ha. Oy, again, katong gusto makadaog og GC sa Blue Energy, mag-selfie lang mo kung asa ko nga picture basta nasa Blue Energy. Sa Dropbox, sa mga tindahan, mga signages, mga billboard, o ba pa. Selfie na mo daan, kanyang total ato ng pilion. Okay, anyway. Again, SPG. Ang susunod na programa ay rated SPG. Pakipini og LPG. Okay? Okay. Dear ka-BBS, maayong gabi ninyo diha. Ako day si Randy. Ulitaw hantod karon og 34 anyos na. So malamang 34 years old na ni, 34 man. Alright. Nagtrabaho. Og ambot ba nga nung hantod karon wa pagyapon ko'y uyab. Nagbulag mi sa akong long lost girlfriend kay gipulihan ko og tomboy. Ha! Insulto kay na ba? Ano no lang sa ko ba kung lalaki ko ba? Burag insulto kayo na para sa ko ang gipulihan ko og babae o tomboy. Unsa lugar? Unsa lugar pasabot? Kulang may gala, pingis. Dapat manggod kita mga lalaki magpakatumboy sa da. Kabalo sa tamok ang taong la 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 la. Dapat ganon. Yan saan man nga magkuan-kuan man gyud, mag-arte-arte man laking dagko. Napoy mga laking dagko nga inarte sa mga tipagak mo ha. Kung magpapuli lang din mo og tumboy, may pagwa na lang mo nagpatuli. So may pulo sa... Anyway, balik sa atong kuan. Ako day si Randy, 34 years old. Bago lang nagibulagan sa akong uyab, kay lagi gipulihan ko og Yuvmoch. Muna'y tawag. Sa may mga tawag sa tumboy, Yuvmoch, T-Bird. So bay lain mga term. Inyo man ang mga kuan. Ambol mo tanla ta kang Maria kung sa nay term na sa mga kuan karon. Yuvmoch, T-Bird, Tomboy, ana. Dili T-Backers, ang T-Backers.
Kabit man na, kabit. Okay. Okay, balik sa story may gala. So nahulog nga single ko. Na ko'y trabaho, na isaktong balay, kung unaw-naon makabuhi na kong asawa. One time, nakuratan ko kay na babae, chicks kayo ni Dol sa ko ang mga ka-BBS. Nasyak ko, abi na kong sayop lang ko. Pero grabe niin siya, samo kay Karandi. Saan pag-check ka sa? Samo kay Karan. As in, mga ka-BBS, nasyak ko, bro, naulaw ko kay chicks, kay siya, gwapa kay siya, kita pusod. Wag ko kaila. Ako man din classmate sa high school nga itago nato sa pangalang sila Lane. Gikan siya og Japan. Naka-remember ko ani niya katong high school pa siya. Okay. Medyo wa kay makapansin ani niya kay medyo kuan man ni, medyo di kayo may manamit, medyo bulingiton pod. Natay naalala na, di ba natay classmate ano sa una nga sa high school. Di kay siya may manamit, di kay siya nga nagalamion. Pero in fairness pag college niya, nami batchmate sa una sa corpus may gala. Ingana po siya, bro, di kay siya mapansin sa mo, pero karon ni gwapa siya bay kay stewardess man siya bay. Wow. Oh, ni gwapa siya. Nakatuon na og makeup, nakatuon og maramit. Medyo tabunon siya sa una yung color. Tawagon gyud siya sa una og kanang kuan Pocahontas sa among kuan maestro. Okay, so morena ana. Oh, murag baga morena ta dili kuan sa kayo pero nagkurat na lang mi pagka katong nakatrabaho na pagkita namo sa mga reunion or sa kanili pong Facebook po lagi. Ay gala na. Chicks na kayo may gala. Stewardess siya may gala. Naulaw kay ko sa una bro, di kay ka managad ba? Kay di man kay may close gyud. Pagkita na mo sa airport, oy, batchmate! Wala gay. Hapit na mo biso-biso. Hapit mo biso-biso. May galing kina silingling ang kauban. May galing. Grabe na gito. Nay nakapugong. Anyway, nagkita mi. Wala gyud ko makailan niya. Sila Lane, akong classmate. Pero in fairness, medyo makita ben ako sa una nga medyo gwapa gini siya, pero di lang kay mapansin lagi kay tungod lagi kay di kay ni siya may manamit sa una. Karon naulaw kay ko kay pagkita namo sa mall, ingon siya nga pwede ba daw nako sa ubanan, nagsuroy-suroy manggod siya. So nahulog karon nga uban-ubanan ako siya, social na kay siya oy. Ga window shopping siya ana. Tanaulaw pag ko kay usay palitan ko niya. Uy. Nangutan na sa sakua nga nung single daw ko, ingon ko nga nabulagan ko gipulihan kog tomboy. Ha! Grabe ang katawa. Ana gining katawa. Ha! Oh my God, gipulihan ka og tomboy. Ha! So sa lugar na wanay pulos? Alak ka. Ina kay may galay. So grabe ang katawa sa ko. Wala po na. So after, ingon siya nga pwede ba dami mag-dinner? So nag-dinner mi. Wala o di gyud matanggal ang akong mata kang Lalain kay grabe, di gyud ko mag-expect siya nga gwapa na kay siya. Lami na kay ngipon, lami na kay balakang, aperti gyud. Sa una murag gapagis-pagis yang panit karon, wow, bro maka-afford na lotion. As in ni gwapa siya, nilakas yang sex appeal basta lagi. Ta sexy pagi kay siya, mubo kay siya shorts. Ang iyang atubangan murag negatuwad. O sige sag tanaw sa kuan ingon sa sako ang ngano daw ingana kong tinanawan. Murag daw kong manyakis. Tapos ni katawa na po siya. Samo kay ka ba? O syempre sa among panagstorya naibawan ako nga minyo na day siya. Basta nga naging mga panahon na may gala, basta alam yun ang babae, tamo yun minyo. Hugno ang kalibutan. Hugno. Wala na. Ang iya deng na minyuan kay ahead sa mo og 1 year. Okay. Ngunit natapwat subalit. Ngunit natapwat subalit ha. Na-twist. Asa man si Maria? Nawala man si Maria. Wala si Maria. Basta nga ni galing mo. Ngunit natapwat subalit, si man ang iyahang bana.
Okay, wala. Wala po ning seaman Wala. may gala. Mm-mm. Og tungod lagi sa mga panghitabo, medyo Mhm. di kayo ga di kayo gauli ang bana. So dugay-dugay na sila wala nagkita. Okay. So niingon siya nga medyo makamingaw nga layo ang bana. Pait daw kayo. Usay hahoy daw sa kamot. Amot si pasabotan ng hahoy sa kamot basta layo. Pero yun siya nga sagdi lang unsa ang tamang gyud dawat na daw niya nga seaman gyud daw iyahang bana. Usay gali magunaw na daw siya kung tinuod ba daw ng seaman loloko. Oo, okay, marag. Murag chismis naman siguro na. Duda siya gamay, ana lugar. Naman ko'y kailang nga seaman pero di man ni nga na. Di man siguro na tinuod eh. Chismis naman siguro na may gala. Pila na gibayad ni Morp? Pila gibayad sa imo? Dako ni. Dako. O sa diyang abi na mog umana ang gabi ana ni hapon. Nanghay siyag number nako. Woo! Ano man? Ambot sad. Ato pang tanon. Nituwag siya Ambot dito sad. sa letter. Grabe siya. Ambot sad. Nahuman ang gabi Oh. grabe. Nakauli gyud ko nga murag di gyud mawala sa akong unahuna. Mhm. Gigamit na lang gyud ako akong mga kamot para medyo mawala, mahuwasan ko may gala sa akong gibati. Gigamit, ha? After pila ka adlaw nalimtan na nako to. Wala naman. Pila raman ana. Uga after 2 weeks. Uga diretso. After 2 weeks. After 2 weeks mga ka-BBS ay perti. Kalit na inanawag. Uga natingala ko kay sila Lane. Medyo sabay ang background kaya naday siya sa bar. Ingon siya, pwede ba daw na ako siya kwaon kay after daw sa party kay na board daw siya, pwede ba daw may mag-uban? Mama So, siyempre, pila ray kusog na mo mga laki. gentleman man ta. Siyempre may lain pa. Sa bagay, single masanta. Single masanta, barang masapupi ba? May kabilinggan. Single. Sorry. Problema. Problema. Angkas ka ka. Single ka. Angkas eh. Sirit na yun. Gito na mo dito. Sirit na. Og sa diyang. Medyo nasuko sa sako gamay kaya na late daw ko. Medyo naula ko kay sexy kay siya. Gamotor naman ko. Uy bro, nagsipupi day. Mugiday. Oo. Insa nga Sunday, ikaw ba na ako? Ingon siya ibilin na sa niyang kuan motor. Kay dito daw mi siya ang auto. Uy, mama mia. Kasi dito ra. Dito daw mi mo sakay siya ang auto kay mo ato daw mi somewhere. Kay sabaan na daw siya ato sa among kuan. Kabalo na ko asa dapin ning Saba. Bura na district ani sa last part. District. District? District. Water district. Water district. Basin lifestyle district. Daghan may Lifestyle. sabay mga bibo sa Cagayan de Oro, lifestyle district. O sa man. Lifestyle district. Center Point, Center Point. District ko. Sorry. Center Point District. GC na yun. GC District 1, District 2. Grand Central District. Grand Central District. Mga permiti na, Erp. Ako? Mga permiti. Lag-ron. Saan mo na karon? Sa una, sa lifestyle rata. Lifestyle. Dahil di din sa Pulse, Dool. Okay. Yes, diha gid no, grabe. Wow, nagalit sa nga may gal. Bagora na. O man naglibang? O man naglibang? Uy, sober Pakita ko siya. sa kuko, Wala ni pakita mi sa gawas. kuko, pakita sa kuko. Wala ni gawas. Wala ka Ako. French tip. Safe, wala ka French tip. Langya ka na libang pa ka ha. Kulog. Nanimaho diri, ha? Di man. Balik top from the top. Natap mo adjust. Sorry, kami adjust. Okay. So ang iyang bana, so katong gabi una dito mi siyang car. Okay. Kay mag road trip daw mi siya nga ikaw drive. So nangutan ako asa mi padulo, ina nga tuyok-tuyok lang. Kung mas maayo kabalo ka padulong langit, dito ta padulong. Unsa ang ginang chika, ginang langit may gala. Langit. Yes. Pagmanog tuyok-tuyok, atras abante. Atras abante. Wow. Kabalo ka. Si Poppy, uy. Nihapit mi og convenience store kay napingis daw siya nagpalit mi og beer. Nagpalit mi og ver. Bugno nga ver.
Never. Tapos, nag-parking me somewhere. Di pa daw nilangit sa clouds pa mi sa clouds. Inom-inom. Okay. Di kay ko gainom, pero tungod niya, lisod sad. Kaya basi niya koan. Di ni, nakiinom na lang sad ko. Para mura lugar o master ko dire. Yeah, pa-impress. Pa-impress. So, ang naitabo, so, nag-inom-inom gamay, ana. Doon sa din liniingon din siya nga, hay, kakapoy kaning bana nga layo, no? Yan. Si Maria ito'y pasulya para medyo mas gilok. Ay, kakapoy yan yung bana nga layo, no? Yay! Ayan na. Katawa. Oh. So, siyempre, di ba, lain, siyempre, ana na yan, barang anam din ng mga laki. Medyo mawala na yung signal. Otro, maribigin sa pagsulti? Ay, sige ito, kaya yung bana. Kakapoy maning layo ang bana. Ano ba? Kakapoy ka. Sige, take two. Take two. Ay, kakapoy ka aning layo ang bana. Uy. So, siyempre, lalaki mawala ng signal. Anam din, mawala ng signal ang lalaki di kalit. Usi pasabot ni may buwang. Usi lisod kayo ang layo ang bana. Ay, wala. Ingon ko, kapoy lang banang. Di mo kauban mo hang bana. Tapos layo siya. Napit yung mga butang. Gusto na ito buhatan nga kauban nato sila, diba? Yay! Siyempre, ang lalaki, basta nga nagaling, ang lalaki na magpabugok-bugok. Kunwari, wa kagets. Well, lagi lalaki nun nga di po kagets. Lagi bugok. Pero kami ni Poppy, lagi may mga style nga medyo layo. Ano ba? Say pasabot nga layo. Kabalo man ko nga siman imong bana. Say pasabot nimo ng kapoy nga nasa layo nga. Nindot galing na kay at least lugar na kwarta, di ba? Kay dindot yan dapat siman. Dapat mo relate lugar. I-relate yun na nga. Ayaw sa diretso dahil og mura sa kang. Kunwari, dili ga care. Ayaw sa diretso nga mura ni kang musulod sa dahin ka, barang kahubuon na rin. Ayaw. Mana sa kang, ayaw, kay, na ni mo, ang mga bana ba ya? Pa-realize. Naningkamot ba nagmayo, kay para ba na siyong pamilya. Kung imong naon ba ya, di ba, sakripisyo ba niyang gibuhat. Muna yung naon ni mo nga, na lang sacrifices na yung gibuhat kay para namoy kwarta para patagan bug nindot ng kinabuhi. Ayaw pag una-unaan ng kapoy-kapoy nga layoy kalay mo ka. Ay paganoy. Ayaw ana. Sana ana. Wow. Layer git ka no. Mo na. So the more ko nimo ma-appreciate karon. Correct. Tapos pero mo balik gyapon ka sa istorya Maria nga murag pero namang yung mga butanggon nga siyempre di ba layo sige daw Maria. Ay Randy, namang yung mga butang layo na cute basta inyong buhaton together with your partner, you know that thing is that. Siyempre pabugog na sad kibali murag wala ka gets padi kay halata nga manyakis ba. Ana din na. Ana. Si pasabot ni mo ilalin buong sa nahubong naman siguro ka. Si pasabot ni mo ng kuano pambuhaton kalay mo kay pagana di ay. Di ba? Di kaya halata may galang ka ng Isa kaya. Pero ang una-una wala na, nagbabag na. Nagbabag na. Nangita na dabi. Nangita pa og shortcut pero Shortcut naman shortcut paingon ra gyapon to dito. Ano ba yan? So, mga ka-BBS, nga nang naitabo, medyo kapadungog-dungog sila Lane. Medyo ingana na, nga murag, kabalo, magita mga laki yun sa mga, unsag yung mga suggestion ba. So, nahulog. So, ningon ko nga muuli na lang kay medyo nakainom na siya. Apan, nasa gisuggest. Ayan na. Lalin, uli lang tang, maroon nakainom naman ka Lalin. Yato na taga kay ako motor ba? Tora ba dito akong motor? Kuha pa na ako to dito. Okay. So sila Linda na din gisuggest. Randy. Lagpat ako ulo. Ayan. Pwede na kayo uli layo. Kaya mo Uy. Ayan na. Mga gala. What if ka nang
Sakit yan. Arte. Burang na luas sa mga Lalin, bro na kay luas lalin. Bro, kailangan ka ng powder na tawas. Hair. Kailangan na mo higda o diretso in a cold place right now. Mao na di ha? English-Englishan pa yun. English-Englishan pa yun. Tapos siyempre, Ano naman ang matipsy, oy. di ba ka mapapili po? Wait. Siyempre, ang lalaki pinaana. Pero actually, ang reaction yun, Yes. Pero pa English ka, punta dito palupig. English. Wait. Sa basa. Namubo ang dila. Wait. Pasabot di mo. May pangit tayo do. You mean we're gonna go somewhere right now? Ana, ana, di pabugok na sad. Si pasabot ni mo, si Randy. Yeah. Unsa good pero sa likod. Pag sure di ay buang ay pagana ba kay napalay makita sa mo yung mga bana abi sa play sulti nila. Ay pagana. Oh my God. Naba ko ay lalin ayo pangana kay naraba ko respeto sa imo. Randy. Classmate beta sa una. Na. Classmate beta sa una ta akong respeto sa imo. Kuan ba pagana ay buang Anong isulod man mo tulo sa akong ilong? Alid ako sigit kagilong ka. Actually, kinin ako pam. Iabig tas ilong. Pag sure na mo, si pasabot. Okay. Mga ka-BBS, pila ray kusog na itong mga lalaki. So, giubanan dyan ako siya, kay tipsy daw siya. So, gibilin na ako ang motor. Gibitikan man sa nakutog 20 ang guard. Para bantayan niya akong motor. Pati akong helmet. Nagalabay ka pa na itong helmet na gala. Ug tuod man, niatogin mi sa biglang liko. Oh my gosh. Sa barangay ni Maria Filingera, ang barangay Kauwagan. Kauswagan. Wala binawalang S, anak. Anong Kauswagan bitaw? Ako sa inyo, mag-petition na lang mo. Kung ano yun ang S sa Kauswagan? Pinili ko mo sugot, mga maayong tao ba, Midi? Did you na-generalize, did you ha? Ang inyong barangay is the motel capital of Cagayan de Oro man. So, kuha na ninyo ng S sa Kauswagan para maimo na ng barangay Kauwagan na lang na. Wala Kauswagan. Mamawara mo siguro na may gala. Uy, dili mag-good sa sensyo sa barangay. Mostly good ang mga drive-ins is overnight na mga tourists. Dili siya na yung ginahuna-huna nga mga di demo. So, kibalik kami lang lugar na gunaw nagdimayo, ani? Oo, inyo. Kamuragid. But actually, tulugan na siya. A place for someone who wants to stay overnight. Sa bagay. Sorry. Sorry. Sir Randy, it's a place. Og sa diya pagsulod na mo ka BBS, laka. Pagsulod na mo, oh my God, wa ko nag-expect. As in, burag uhaw kaayo sila Lane. As in, wa ko nagdahong ngay nga na siya ka Wild FM. Mas siya na music. Sa Wild. Uga tuon man. Again, nangita ko radio station karon nang mag-duty ko tapos ako'y mobayad ha. Wow. Ingana ka PM is the key. Kulba kay ko karon may gala. Ako pa'y mo duty, ako pa'y mobayad ha. Oh. Anyway. So natingala ko grabe. Na-feel gyud nako ang iyang pagkauhaw sa iyang bana. Wow. As in, walay saktong istorya, puro sa gyud mga vowels. Unsa galing mga vowels, Maria? Uy. Oh my God. Okay, balikan natin yung mga vowels. Ano bang mga vowels? Big A. Then, okay, ni kaging siya may okay. E. Sunod. Nawa, imong Yan. Lion. Yan. Correct. From the diaphragm. Yan. May gala. Pertihag yung kay may gala.
Hantod sa mga pila ka minutos na usab na gyud ang singgit sa mga vowels. Mas naya-iya ang pagkabasa sa vowels. Oh my goodness. Ito na mga igala. For 50 pesos. Let's go, Maria. Let's go. Pakimay na lang ha. Pakimay na lang po. Comment below. Pakimay na lang po. Pakimain kung anong vowels Kung ano sa po inyo ang na vowels ang ginagamit bagay mo. kang Maria, ha? Ito na po. Pakimay. Pakicomment kung unsa nga vowels ang mas nindot ni Maria. Sige, Maria. Sige ko. Ah. Eh. Oh. Yan. Yay! Yon, mga igala. Niyungaw kayo ba? Bungaw kayo. Burag giduslak ang kuto-kuto, mga igala. Kuto-kuto. Kuto-kuto. Ay, party. Grabe, kaingon gyud ko nga, uhaw na uhaw sila Lane. Kay dugay na gid sila, wala naman dugay naman wakaw liyang bana nga siman. Ay, party, mga igala. Wa gyud uhaw gyud siya sexually. O gawa ko magdawom ingon ing adto siya ka wild sa kama. Hala. Uy. Grabe gyud ka wild, Lahir-lahir. may gala. As in wa gyud hungaw. Pag ingon gyud na usa to sa o, pa yun sa o. Sa nga o. Katong sa Hard letter U, or soft? yeah, sa hard. Sa hard. Sa heart. Oh yeah, paano sabihin? Payunat. Mo ano na ko. Oh, yan. Nakaingon din siya, it's simply better on Wild FM. Simply better. DJ ni dia. Grabe! Sus, basta lagi. Kaingon gid siya nga, kabalo ka, pasaylo ako, Randy. Dili man ni sa ingon nga, naigugma ko, pero unsa tamang gid giuhaw lang gid ko sa lawas nung kalipay. Yan. Oga, ningon man gid siya nga, ayaw lang ni butang igmalis. Ow. Ayaw lang ka in love. Ang ako lang gyud giuhaw lang gyud ko. Adi mga ingana, asa man ni gatapok ni mga pang-uhaw mga igala? Takuan, last 7 last words. Giuhaw ako. Bihaw ako. Lay mo na pupi. Sorry. Ug tuon man sa lagtod na baka istorya mga ka-BBS, perminti na ko iyang tawagan para pangtambal sa uhaw. Ay, kasarap. Wow. Ano? Pero again, sige ko niya i-remind, mataguman, mabasa-basa kay uhaw man, mayong gid siya nga wala ni gugma. Gusto lang gid siya mulingaw, gusto lang gid niya nga kuhan. Ang problema, na in love na ko, na nasadtaan ni lagi. Gosh. Basta lagi, kapila naman may my nagiyon sa inyo nga, basta yung nga sitwasyon lagi, pildi lagi ng ma-in love lagi. Samoy! Na-in love ko kaniya. Gusto na ko undangon, pero kung manawag siya, lami, pamangyapon eh. Wey, mo ka. Unsaon ko man nga sitwasyon kini. Tabangi ko ninyo mga ka-BBS. PM is the key. Og tungod niya na may gala manghugas kita og rescue alcohol. Woo. Yan po mga ka-BBS ang ating letter for today. Yan po ang ating letter for today. Wow. Pero unsay iyang kuan gyud last gani nga problema nga dili Problema niya, na in love naman siya. Ta gusto siya muundang. Ano muundang mga nga lalaki mga? Uy, grabe siya. Basin kuan siya. Basin singles for Christ siya kay makonsensya. Ay nga na din, Arp. Bugin na kung gimahayang baka nawagi ko ni Agya ng singles for Christ. Ano wagi ko ni mang-invite na Arp? Dili man tanan. Joke ra na ako, dili tanan oy naagya pa nakasala gyapon, dili tanan perfect. Si Carl Emerald Amargaras, mayong gabi ni mo diha. Hello, Hi. Sige, comment mo below while ipakita sa nato ang atong mystery picture be. Nana Erp. Okay, nara. Mga tagtaog tulo ka load, tag 30 nga load ha. Alright. Bago lang yun naman. Bago lang naman. Oy, may gala kung namoy mga Instagram, i-follow me ha.
Na ako Instagram Bernie Bitok 2. Si Maria Filingera mo no? Maria.Filingera ana lang. Tapos ang kang Poppy Master Poppy. One word na ba na imo Brad? Ang unsa na Instagram? Imong Instagram? One word Master Poppy. Ayan na po mga kaibigan. Ang ating mystery celebrity. Tutoki ninyo kay mga tagtaog tulo ka winners nga tag 30 pesos. Tag 30 ang load. Let's go. Number 1 fact. Lalaki niya. This surfer was first discovered on a TV series popular in his country. Okay. So celebrity, acting. Surfer. So model ni sa surf nga sabon. Lahi. Nausok ng mga surfer kano? Ang mga surfer karon ay. Oh my god, ang atngal. Uy muna kung gusto nga lawas basta technician ha. Mo na gusto nga technician. Ano mo lawas? Ano yan pag hindi mo lawas? Dili. Ang iyang gusto nga technician para mo adjust ana iyang audio ba? Na ako ipanhidir sa room and magkuan. Yan. Surfer, okay, sige. So, Amerikano niyan sa ba niya Pinoy? Di wala siguro giingon kay murag tanaw na to ang uban facts. His brothers who are also celebrities calls him a dinosaur name. Laka. Lisuda yun sa may mga alam sa dinosaur. Dinosaur? T-Rex. Hippopotamus. Dinosaur ba na? Adili na dinosaur ang hippopotamus. So, ang hindi mo na dinosaur. Pero ang yang mga brothers, ang isa ani mo'y sikat gyapon kaayo, ang isa murag dili kaayo. Pero mga kuan sila mga artist. Si Big Brother, sure lang. Brothers galing, so magsuon gini malamang. Alaka! Ay! Fact number 3. In March 2010, a magazine selected him as one of the predictions for the next generation of Hollywood's leading men. Ay, lalaki ni malamang. Murag katulog na ka sa iyang kuan, sa iyang lawas, murag di ka ganahan ni nga lawas di ay? Wala, grabe siya. Murag makahago tong mga vowels na. Kinsa ni siya mga igala, kinsa! Comment may gala. Kani si Poppy puro lalaki ning usam na duda na gyud nimo Pops ba? Go. Di kay babae man ka last time, sige lalaki na pod kay para di magmahay ang mga girls. Mo galing. Sige. Comment may gala, dali. Kinsa ni siya mga gala, kinsa ni? Okay. Ayan. Okay. Basta ano nila, ang clone ako, ang iyang apelyido kay sikat gud siya kung madunggan nimo and then 2 syllables. Sa man ni Pinoy ni o foreigner ni? Foreigner yan kasi Hollywood. Hollywood man din, no? Bugukan ako eh. Nabugo ko dito Pero kapag not necessarily sa Amerika ni siya. Not necessarily sa Amerika kay Bastin lahi ang nationality. Kinsa ni may gala. Clark Kent, Chris Hemsworth. Ay tama, may kapatid si Chris Hemsworth. Chris Hemsworth. Uy, Poppies, isan mo nga sa akin yung correct answer. Okay, wait lang ha. Kaya ang nagkakuan ka kapuliki ko dani sa akong... Teka muna ba? Sige, larga na tubag na. Tawagon sana ko ng mga nag-comment be. Si Ma'am Lovelia Valiesar. Hi, Ma'am Lovelia. Okay. Pildig yun nang ma-inlove kay giklaro na biadaan na lawas nun nga panginahanglan ra ang gusto sa isa. Okay. Muna no, pildig yun ang basta sa ingani lagi nga mga pero again sa ingani nga sitwasyon sige na tagbalik-balik ako giprimiti ginakita medyo compare lugar ko ang babae mo'y kuan na sangit. Mas arang-arang gid ang lalaki no kay ang lalaki mo wa kay mawala sa laki bay. Sabagay kung mabulabog ka pwede kay pakulata. Yeah. Di ba? Pero lahi ra gito ang dungog nga ang lalaki kaysa katong ang babae mo'y nipatol sa di ba? No, parang lahira no, lahi ang dating no. Kung lalaki ni patol minyo nga babae, lahira sa katong babae nga ni patol sa minyo nga laki no. Medyo medyo na kuan gamay. This case kay minyo man ang babae may nagpatulog single. Mo galing sa atong case karon. Mo galing. So lahira ang dating kung minyo nga lalaki ni patol sa dalaga,
Kaysa minyo nga babae nga nipato sa ulitaw. Minyo nga babae. Yes, lahi raw. Lahi ang dating niya. Okay. Murag way mawala sa lalaki. Ambot ba kung anong inganan dating murag way mawala sa lalaki, may gala? Pero in a way, no, kuan ko kanang medyo saludo ko sa babae kay iyang gabuhaton iyang gusto gyud. Kay medyo independent man na siya, independence, pero ang apan lang kung nakonsensya siya or kung wala siya nakonsensya, is it bad? Kay wala siya nakonsensya? Or bisag nakonsensya siya, iya gyapong gibuhat? Kung ibutang na to, Erp, nga, kung ang problema sa babae kay lawas nung kalipay lang. O ana lang lugar ba? Lugar sa lalaki. Ibutang lugar ito, mura gini ang gusto. Kalipay, pwede ra sa lalaki, unya sa babae, di lugar pwede. Mo galing. So, say, pwede buhaton na kung sa bagay, giklaro naman po nun niya, nga wa in love niya. Ang ako lang nga gusto lang yun na ako nga ako, kanang gimingaw lang yun ko ba sa angkla sa kumbana. Uy. Ang pangutana di asa na sila labig gatapok para dito sa magtapok-tapok. Nang walay in love dapat. Walay in love. At least pero Brad, bihira ra kay na Brad. Most of the time, pag ingani bitaw ang mga sitwasyon, ang una ba mang in love yun kay babae biya gyud. Correct. Mas dali biya ma-attach ang girls compared sa kwan. So, karon ang lalaki may na-attach. Tungod sa kagwapa gyud siguro ni. Mo lang, di ta. Mo nay siyempre, ang lalaki siguro, magatagaan siguro po sa babae, gawitikan, kay siman man. Or basta hindi lang gina... Mo na lang yun ang kulang. Sa bagay, kay namang po yung mga lalaki, in fairness ha, na po yung mga lalaki yun na kanang, di po sila hiligan ng dagang babae, kanang dali sila ma-in love ba? Oo. So, marupok, tama. So, di ba mas delikado, Erp? Di ba mas delikado kung ibutang lang nato uwagan versus dali ra ma-in love? Mao na, actually. Dapat uwagan ra, dili na mag-in love. Isa lang, B. Grabe naman na, uy. Mo man na mabungkag ang pamilya. Mo man na mapamilyahan ka. Mo ba na mabungkag ang pamilya kanang mga bana nga na gipasakayan og babae. Tamo man dito yung trabaho de kanang mga pasakay-sakay, may nalang mga tag-uglod, mga yung mga cellphone na mga anak po ng mga babae. Ang problema kay ang kulas kay in love man, di na in love sa babae o di nabuang. Ang resulta gibiya gasto permente nabuang, di na muuli sa balay. Ta magsilos-silos na kay gibalayan lang babae o di bungkag ang pamilya. Sa mga laki dia, in love samoy. Sama. Uwag gani, uwag man ni uwag, way kuan. Way kuan, ganahan ko diri o larga. Ikaw Maria. Asa man ka papilion? Duwa na lang kalalaki ang nabilin sa kalibutan. Si letter A, uwagan lang yun siya. Dagang kay babae sa kalibutan. Siya naman lalaki. Walay gi-maintain lugar, walay gi-maintain. Walay gi-maintain, pero kabalo ka nga, nagan na siya, kuanon. Si letter B, medyo in love kisa sa imo, pero grabe, dali asad siya ma-in love sa uban. Isuda, oy. Mahirap pwede A na lang. Si A na lang daw, may gala. Wala love you, hay. So, maayo pag gid ka, Erp. Okay pa gid inyo. Ingo lagi nila tong kanta ba? Ana siya, di ni gugma, tilaw-tilaw ra. Tanawa. Kadung mo nga song. Wala, dili kami kapaminog may nga nga klase nga type of music. Ang amo kay mga kunin mo, o Diyos, at tanggapin mo. Wow, hiya naman ako sa inyo. Actually, pang kwan ito siya, pang Gen Z, ang soul. Dili man nga na Erp kuan na kay na karaan na kay na Erp. Dapat ang katong imong mga i-play nimo permi sa imong FM. Okay mga FM dia. Wala na. MP3 Erp. Ang imong i-play katong mga Our Father who art in heaven. Mo ni Holy Week ni? Kana. Moments of reflection. Dapat nga na. Wow. But seriously, again, sa ngala nga siya lalaki, di siya magpa-in-love. Gigna na sa daan sa babae nga di magpa-in-love. Ayaw, gyud. No, yeah. Ikaw, Maria. Ikaw, advice, Maria. Ingon si Nanmi dinuguan. Dinugan day. Dili tanan.
Kaya ang lalaki, envision lang, dali ma-attach. But ang babae is feelings ilang ginagamit. Well, sa bagay, again, dili lagi tanan. Mo bitang ni gamit tag word nga kasagara, suminto si dili tanan. Pero kasagara mo na mo yung tabana. Ima lang uwagan majority na lang, di ba? Majority. Siguro majority. Okay, ang majority ang opposite ng majority, minority. Wanay klaro Wanay klaro magatong istoryahan din. Isa. It really hurts. It really hurts. Ikaw, Maria, unsa imong advice na Maria sa iya? Kung naminaw man si Randy karon kung sabok ba ni Randy, uy? Randy tutok sa kang Maria. Uy, ako ni Kuya Randy. Randy, enjoy na lang sa uy. Ayun na pag in love sa diha. Dili man good kay basin sa kung ma-in love siya dagan mag good possibilities kay iyang mabuhat. Basi di man ninuod din lang dayon siya. Nga, sige na, bawi unti kasi mong asawa, basin mo, abot siya na nga point ba? So, pwede nga, magka-problema na yun niya. Basin, texan niya, ito yung ba na siman. Ano bitaw? Mag-blackmail. Oo, dagan siya pwede mabuhat. So, if ever, kung dili good siya, so, distance, ayaw na lang ito bagi ko manawag siya kay uhaw siya. Ayun na lang, mapaycheck soft drinks. ano lang yun, kaya di ba ma-dictate ang heart na in love. Okay, it really hurts. It really hurts. Ikaw, Master Pops. Ako kay opposite ko kang Maria, dili na ko ipapadayon si Randy. Rand, kung namina makakaroon Rand, dool ni Rand doon. Parang ang sama ko namang tao, Pops. Lagi, pero lahi man akong point, manggod. Kay kung di man siya o karon na prove na nato nga dali ra kay siya na in love, na prove nato nga kato pa lang na in love na din siya, di na siya ka-control sa himself. So he must know himself nga murag dali ra din siya ma-in love. Now kung para maiwasan jud na kay kabulan naman siya kung magsige sila nga na masamot mo na. That is why kuno nga na karon mangita na lang juga it applies to girls, applies to boys kanang akong ginaingon nga ayo na lang gyud patulog ninyo. Bisag tilaw lang na pwede ra attempt pero pag pray gyud nga ang kanang attempt di gyud madayon. Attempt ra salamat ana na lang gyud. Correct. Kung buto naon siyempre ayo na ninyo kung babae lugar ka po, di nga na yung sitwasyon, ayaw ninyo tintala si Bernie. Kay, okay na si Bernie. Ay, action palag doon, luwaan na nako, Erp. Wow. Naka-big shirts. Luwaan ako para ligyas. Kay lison man sa kay walay. Pag medyo manggod, pag dry manggod, medyo lain na Erp. So, kailangan luwaan ni mo para medyo nailigyas gamay. Mo na siyang button. Abdos maguna pag di maluwan. Ano na sa Maria pag medyo apiki Maria luwa eh. Yuck. Load ki mo dirty ka. Ay kabala imo mang laway, di man iyaha imo man. Ay. Sige later. Ese. Wait sa luwan sa nako. Uy, wala le. Like it. Lain na mulo. Ano ba yung nakadaog sa atong gipat? Okay, wait. Unahon sa nako ang atong winner sa Blue Energy. Na nako GPM na ko di may gala i-share. Okay, for the entire week ni siya mag-selfie mo sa mga any pictures of billboard na ako Correct. Kaya mo na itong nakitaan sa itong pag-hashtag BBS Blue Energy. Yes. Ito siya. Congratulations, Kai! Kita na ba ninyo? Yeah. Si Dante Pilapil Melendez. Di ba? Nag-effort yun siya. Ano napit nga ako Ano napit ng... Kugman. Kugman ba yan? Oo. Kugman, sure? Oo, nice eh. Address diri o Kugman. Okay. Na sa ang luyo lagi high time lagi. Hoy! Ayo dito na doon sa kuan ay 7-Eleven. Na si Dante nakabisdak pa si Dante. Nakabisdak pa nga t-shirt Courtesy. Grabe si Dante. Uy, gapo no. Grabe
Ipay na kasi Joanna ba? Diba? Nakay 500 worth na GC Nakay 500 nga worth nga pang gasolina, at least naman lang imong gigasolina padulong diha, mabawi ra nimo ha. Ala na, si Riza may nag-comment. Si Riza May o si Kwan. Ato man yung mga ka-BBS. Kana itong mga ka-BBS na naging namumuo aning atong grupo sa BBS ba? Oo. Mahog yun Tulad Kabalo lang. ba mo nga kung nang wala tanga adlaw kay gapakita sila wala BBS man day karon ba? Abi nilag na Tapos sila maghimo-himo og kuan. Mag-eyeball ra ta sa nada, mag-eyeball ta, mag-run eyeball ta. Yeah, ana si Riza, nakaana gud siya ba? Support siya. Mag-wanted pa lang na kita lagi diri aning kuan lagi ba? Mag-wanted pa lang kita sa episode aning atong BBS. Pa sila Every Tuesday baka Basta minyo na ayaw lagi. Ayaw. Congratulations nimo. Congrats Dante ha. Ato lang sa BBS katong ubang nga tanaw di wala pa mo naka-appeal sa mong group. I-search lang BBS. Na grupo dito magkita-kita ta dito tanan ha. Mag-eyeball ra ta tanan pamama ng COVID. Na yung mga minyo na herb pero nagka-complicated. Uy! Kung ingana. Kabalo lagi ka, Erp. Kabalo lagi ka. Nag-share man sa Di na daw sila maniniwala ng forever. Mao ba? Oh my God. Tapos ikaw din ang shoulder to cry on, ana dayon. Mao ka po. Akong gingnan nga, i-pre-over ta mo ron. Mao galing. Oy, daghang salamat again sa Blue Energy. Kung magpatubil mo ato mo sa Blue Energy kay matag 200 ninyo nga tubil, usa na naka-raffle ticket para na mo chance makadaog og 1 million pesos. Tax-free na ha, tax-free. Kung napagyon mo ilang rewards card, walay problema, mahimong times 2 na ang imong ticket. Busa bisita na sa pinakadol nga Blue Energy Station. Magpatubil na para namoy chance makadaog og mga 1 million. Saan kaya mo na 1 million no? Kalami ba mga gala? Luwas akong equity ana ba impas diretso. Wow. Alright, daghang salamat, congratulations. Og syempre again balikan na to kinsa nga tong celebrity mystery celebrity basta kinsa atong kuan anto ba? Mystery celebrity. Ito na ang atong mystery celebrity of the day. Sino yan? Ay! Si Kuan Hemsworth. Hemsworth. Mas gwapo gid si Chris, no? Mas yummy, mas yummy si Chris. And ato ang mga ka-BBS puro Chris ang ilang tubag. So Liam ang igsoon, Liam Hemsworth. Liam Hemsworth. So 5 ra ang nakakuha lang gyud sa answer. Sige. Muning mga magigsoon si Chris og si Luke. Pila nakabuk 5? Pila nakabuk ang 5? Si Riner Barillo. 5 ra nakakuha? 5 ra? 5 lang sila. Bigyan na natin. Diretso na sila winner ang 5. Tag 30 pesos ang load. Kuya Will. Ayan. O, ibigay na. Ayaw na i-spin. Daog na silang na 5. Tag 30 pesos mga igala. Yan. Again, kang Riner Barillo, Clay August Alms, Isaiah Adana, Carl Amargaras, o kang Dante Pilapil Melendez Jr. Taga 30 pesos. Nga load. Uy, thank you. Salamat. Congrats, everybody. Congratulations, ha? I-share ben. Uy, kung na mo yung mga episode nga nalimtan ninyo o nakalimot mo, mga igala, adto na mo sa Spotify, i-search na ninyo Bitok University Podcast. Alright? Thank you very much. Alam nyo, di ba nanghatag-tag iPhone sa mga sunod na to nga mga episodes na bag-o karon nga Samsung phone ang atong ihatag. Samsung phone, brand new ha. Pwede mag-participant sa lang ko, dili ko mag-con. Sana all. Wow. Palitan naman tamo ba? 1, 2, 3. Basta social ni. Daghang salamat daan sa Samsung o sa uban pa natong coming sponsor Earth. Kaning atong SPG night, nanay mo sponsor ani. Pampagahi. Tapos apilo na lang po natong pampahumok.
As in? Pahumuksad? Yes, naipampagahi mga igala. Pwede na siya sa walay uyab? Pwede. Pwede gyapon? Pwede. Ay lang kayo ninyo, ay lang kayo dugayas baba kay inyong dila mo mugahi. Ang baba ba di ay? Ang baba di ay? May gala mo na ni atong mga kahayag. Salamat kay sa inyong pagsuporta may gala. Paki-share ni i-invite yung mga friends nga mapil sila sa BBS na tong grupo. Moapil sila ning atong live na ubang kung karong orasa di sila makatulog kay nanarbaho pa sila. Pakitanaw ani otro mga igala ha. Salamat sa inyo tanan. Basa na sila pagtan-aw ani. Basa human og tan-aw basa na pud usab. Again paki-subscribe sa akong YouTube channel Bitok University. Daghang salamat. O akong Instagram Bernie Bitok 2. Daghang salamat. Yes, and Maria. Okay, mga ka-BBS, see you sa ako Facebook page, Maria Filingero sa ako Instagram, and soon na nag-upload na video on my YouTube channel. Salamat din kang Kuya B-Boy and kang Charlie nagtabang og install sa mga Adobe. Thank you so much. And of course, sa YouTube channel na ako, ayun yung kalimot YouTube channel og Facebook og sa Instagram Master Popera na pwede na space pwede wala ay nakang pangalan na sa ako sa NSO. Sa muka. Ayan, salamat. Alright, ingat mo talan. I love you all. Thank you guys. Bye.